po ni si Charitable Vlog, guys. Ja, karon guys. Today is Sunday. Ay, Sunday. Hi, Monday. Hi, Ginoo ko gaha. Just dedi ay sus Ginoo ko, Lord. Wrong send. Amerika mo ni siya. David, ako mang pagtuo, ako nauna manggod kay nagsimbaw Gala City Sunday. Ay, kalang-kalang man daw sa adlaw man ron sa mga Santos, guys. Birthday ni Kuya Santos nga way simbahan. Ay, narong. Dami sa bahay, guys, na may gipang andam. Nagiluto mi og kuan. Seafoods, kauban sa humbang nangka nga seafoods. Ngano man kay ang nangka dito man gitanom sa dapit sa dagat. Di seafoods. Sa kita sa likod ay gidukdok ani. Hoy, kinsa din ni kutsara? Kinsa ni inyuhan ni no? Ato ni hatag ilalakaw. Ilahi inyuha kuno na hoy. Zia inyuha kuno na yang. Diya guys, diara guys amo ang kuan na nagprepare mi sa mo ang mga lutuonon, charot. Hey, dagway. Nasayop sa Sunday. Tuesday na deron guys, oy. Wrong kuan. Sa man to sweat. No, wrong info ko no na si video. Di kay mo tanaw ta sa tungkuan. Kay magluto na ta. O magandam pa ta oy, di pa magluto. Ang lutoon. Scallop. Scallop. Pila ka bukyay? Mura na. Scallop. Diya darag subahanan. Karon, unsay luto na ni? Kuan? Turong-turong? O dire. Kanang aninikad? Para aninikad ni nga lamas. O lamas pa na, pero para sa aninikad lagi. Ya dara kakuha guys, oh. Maklaro ba guys? Oh, gusto agahong lutoon guys. Among kilawon. Aw na day lain pang lutoon aning gusto gisahon. Dara gusto. Ako paning pang wa pa nila po ay man. Ako paning pang tunga-tungaon. Kuan eh, hinatag ni Ate Marilyn, ijang ilabay kuno ni. Kung ginan, ha? Kung ilabay man nimo ako na, oy, sayang nga. Abay man ang giyan ang gilapuan sa. Wala man inahulapwa eh. Yung kung di sa man ka na, nagpalit day ka aning gusto, sang wala, oy, hinatag kuno dito sa dao. Yung sa tigil yung gitagaan man ka. Hindi man day ka mukhaon, yung dawat man ka. Kinaan. Eh, yung po sa tigil, awadyo na po ding dawat ka, kaya muon. Busy. Magunsa day kasi. Naama Joy. Mayabo na se. Ani ron. Magunsa kala ala ma. Sugo na kagbiko ha? Aw galatik si Lala, galatik. Hey, oy sorry, latik. Luto na ang atuang kuan. Scallop ug ang aninikad. Dara to ang gusto. Mga unami sa among yami nga sud nuno bibi. Mga ununo lagi oy. Hala tata oh. Wala sukan sa pong tata ron. Kumbang nangka. Diyan. Kumbang nangka. Sumang lang ka. Kainan na. Abligin na yung kanon bi. Ayaw na ilabay be kaya to nang kanon pa be.
Biko mo diha. Biko. Namanag butang tanan doy. So, nagkuan ko guys, ga flower arrangement may improvise nga mga buwak nga nara sa mga kilit-kilit, mga uban ani guys, wild flowers. Kani guys, mo ni wild flowers ya kani kuani kanang asyutis. Ya, basta unsa ni ubang mga kuan. Kani kanuno ni og kanang langgam guys. Ja dai unsay nga nani kaning santan. Bangsay nga naning violet niya kani kay mura man ni siya og pamilya og Kaya violet kay kuha na siya. Kanya nang violet. kani ba pamilya man ni sa kanang Cosmos. Unja kani mura og simi kuan kanang anahaw. Ja mo na nihong nagama guys. Ja magbutang ko another nga makapa kuan niya makapa nice pa kay na at least na kuan na ay yellow. Buwak ra ni siya nga San Francisco. Aw di day tanaman nga San Francisco. Mo ni improvise flowers ang among gibuhat para sa Oy, wait ni masalot. Asot dinalaw ang ihong panik sa kumbang nangka. Nja. Kumbang nangka. Kainan na. Abligin na mo kanon bi. Lebih banyak beri kepada sampai ujung bunga. Haman. Labalulong. Asa man si ba kapayasan ni ba kani? Karena beri karena. Kani? Hoy, sa maning nasaag man ta hoy. Naga jama bantog ra ka di jud mao. Oh, hingkuan na daan niya dede mao. Lakang-lakang agimi. Agimi ha. Pagi ami kay nasaag mi. Luya man na oy. Agri. Kinaluyan. Nabagyuhan. Yak kanusa man ni siya ayuhon. Lagrabiha yung pagkakuana no. Kausunod. Ha si Isigang. Bibi, ayaw pagkiat ha. Mao ni guys nagamuang kuan. Aglubong salin sa salin sa kuan udet. Naloy kayo guys sungsuong ni in town sa muang kuan kanang lubong sa mga tuyuan og iyaan lululula na kinawanan. Dala si Isi Arigang. Dala kay bahalag maglakang-lakang siya dire. Na. Maunsa na. Mantay. Amari kayo natay bye-bye. Bye na tani. Lay bye-bye be. Yaman nang Talulo bi oh. Dire. Lulo, da si na kuno si Insiane, ninang ni Antibaeng, si Lula Magdalena, si Uncle Sungsoong galor. Luya mo tantani oy.
Ise, mapako kasi ha. Uy, mapakol. Atura dito. Atura dito. Ay mo pagsige kuan-kuan kay ma. Ano na dapat ani kay may pinatulong? Monto ni naitabo sa kuan. Sa udet. Adi po doy. Lagi. Ni naunsa na ning atop na mo guys. Sa kuan na mo ni naitabo guys kinaluiyan na pa guys oh. Dako sa alturas no. Budiga. Kinaluiyan jud as in. Yan o. Luya maning tag kuana nino. Kari jud kinaluyan. Na ito na yung sitwasyon sa iyahang lubong. Wakwa na lang kanini Mer. Kay wala waray gatas easy ba? Noon na pa man. Oh. Kay igo pud kay bayronon kurente. Grabe dako ang bayronon sa kurente eh. Natibidad. Nasa Exekela og si Juan. Uy. Jacob. Si Sharon og si Gabi. Hello. Unsa? Alturas. Si. Pareha mo buhok ni Tigiya be. Atigiya. Naba ko chocolate adto natag ni Tijini. Mako tong nga chocolate. Dili. Kanang milk tea basta kay maray ana. Nakita din mo ano? Di sa man. Di sa mo kita ano? Nya, kanusa man po niya ikuan. Hi, iru isi. Nya ra kuno sila mo. Kuan mo. Hoy bes. Nya ilang hinuan daan. Pila may palit? May 5. Palit ko nung kuan yay kanandaan aron di na ta maginlo. Di sila ho. Tag 5 napo ka buok. Sigurta. Uy. 20 gatos. Isi mabangga mo in town oy. Hoy kani o tanawa na o luoy kayo na. Tanaw mas luoy no nagakamang-kamang ka na ilaw. Kana sa alturas na. Di man. Alto ha? Dili oy kay naay boy gi murag dahay gilubungan nga nakasud ni diha. Si Miyuna Alturas. O nakasud ko diha man. Hoy pagbantay mong duha. Hoy pagbantay mong duha ba?
Yung ano? Butchok. Palyar ba? Kisa man. Inip. Kisa man si Butchok. Ah, Butchok palyar. So, dyan rin. Ise, daplin ise. Maju ka nakita mo kang. Ngayon sa Daplin. May bulpin. Si Kwan. Iya ha. Ano na ka na ko ipis? Sa bol. Dito ba? Dari una ko sino. Hoy, nganong anha man jud mo agi mong duha oy. Nanamay agyanan nga klaro. Atras, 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 atras. Kay mga ligid mo na unsa ba ni oy? Nailan chapel o naguba po ni pagbagyo. Kana chapel man ni. Si Saint Padre Pio Chapel. Yeah.